Niabot sa 60 ka mga panimalay ang naugdaw sa dakong sunog sa Sitio Base, Barangay Kansuhong sa Dakbayan sa Talisay karong Biyernes sa buntag Nobyembre 29. Dalingan ng gawas ang mga residente sa ilahang balay ug aduna say ubang mga molupyo nga nagtinabangay og kaos ug tubig gikan sa dagat aron pagpaong sa kayo gikan sa nasunog nga mga Pinoy-anan. Abtik sab nga miresponde ang mga personnel sa Talisay City Fire Station ug mga nagkadaiyang rescue unit. Dawat na mo ang alarm pagka ganiha alas 10:34 nya nag-first alarm dayon mi pag-abot alas 10:38 dayon ni raise pa gyud mi og second alarm mga alas 10:42. Na fire under control siya ma'am pagka alas 11:11 dayon na fire out pagka alas 11:29 na. Nagkanayon ang investigador sa Talisay City Fire Station, Fire Officer Tomar D. Oxtero, nga anaa sa kapin 300,000 pesos ang danyo sa sunog. Wala hinuoy mga naangol nga mga residente sa dapit. Nami estimated damage namon sa mga 337,500 more or less nagyapon ta. Puro ni sila light material, sir. Most mix tanan. Dito sa Luyo kasagaran dito mga light materials na diri sa Tubangan mix. Nahinabi sab sa My TV Cebu News Team si Bernardo Cortez ang tag-iya sa balay kung asa nagsugod ang sunog. Matud niya nga wala siya sa ilang panimalay sa pag-ulbo sa sunog ug nakugang na lang sa panghitabo. Dugang ni Cortez nga posibleng faulty wiring gikan sa duol nga poste ang hinungdan sa sunog. Siya na atong bahay hurot sunog mo to dali ko diri pag-abot na wa na way habilin mawa na gid. Asa di ka na to sir? Tabunok na ako palit ba o. Ayo naman nila bago pa nigayon siyang poste ano niya. Pag kuana na ni basta siguro to na wa siguro natoy paksitan ng kuan. Clarify na ako no sir no na ang katong ang electrical wire pa dong sa inyo. Kani nga poste? Sa pagkakaron, temporaryong gipahilo na ang mga residente sa Kansuhong Basketball Gym ug nagpadayon sab ang Talisay City Fire Station sa pagsusi sa hinungdan sa sunog. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.